Hope Channel is sponsored by the World Seventh-day Adventist Church. We believe in being people of the Word, people of prayer, people of deep study of the prophetic writings, people who love Jesus Christ, people who keep all the Ten Commandments, people who are compassionate, who respect others, the community, and world needs, people who live healthfully by avoiding tobacco, alcohol, unclean meats, drugs, and immorality. We believe in joy. We invite you to be a person of hope. Nagapamalaki ikaw sa imong nahimo sa miaging tuig higala. Nagmabungahon ba ikaw? Aduna ka bay nga gibati nimo nga mga kapakyasan? Aduna ka bay magdili nimo mabiyaan sa milabayng tuig? Higala ang imong pakiguban nining takna usa nga hinungdan nga ang pag-ampo usa ka koneksyon nato diha sa Ginoo nga sa tanan natong hagit sa atong kinabuhi. Kita may paglaom. Pakiguban ka namo nining tulumanon. Let's pray Cagayan de Oro, where you don't have to pray alone. Gala, kumusta og maayong buntag kanatong tanan. Welcome dili sa atong tulumanon. Happy New Year sa matag usa kanatong tanan og kalipay namo nga sa makausapan nakabalik kita nining atong tulumanon. Let's pray Cagayan de Oro, where you don't have to pray alone. Og gagikan ni mga taknaa kami malipayon sa pagdawat sa inyuhang mga prayer request live dili sa atong studio. Kauban gihapon nato dinhi sa ato set Pastor Danielo Palomares. Palomares, good morning. Good morning, partner. Good morning, partner. Mga viewers na to. Happy New Year to one and all. 2015 na, og atong sugdan gining tuig diha sa pag-ampo. Yes, og saka malipayon nga buntag alang kanatong tanan mga higala nga sa gihapon sa walay puas ang kinabuhi sa pagkamainampuon atong gipadasig og sa pagbati higala nga kitang tanan maagak ni ini. Ang kinabuhi mahimong mabulukon, very colorful ang kinabuhi og pinasahi kini atubangan sa atong makagahom og kita iyaha sa kanunay gipabati nga ang unahan dili kabalak-an tungod kay kita may pakikumbuya diha sa Ginoo, partner. Okay, gani atong gituhoan nga sa atong mga pag-ampo mga higala naay panultihon nga nag-ingon dito, the best is yet to come. Yes. Sa to pa, kung unsa man ang mga kadaugan nga atong nabatnan nining mga panahuna, kung unsa man ang ato ang mga kadaugan nga naangkon ni atong miaging tuig, kana higala atong dublihon o ato pagyud lauman nga mas maayo ang dagan sa atong tuig kasamtangan. Tinood kana higala busa nga usa ka higayon panahon siguro alang sa atong paghimo og mga inventaryo, no, pag-evaluate sa atong kinabuhi. O ganining pagsugod sa pila pa lamang kaadlaw sa bagong tuig, pinakamaayo nga kini ato ma-evaluate o pinagi sa kinabuhi sa pagkamainampuon, mahimo nato nga makitaan o unsay mga kakulangon, unsay angay nato nga ipabilin, ipadasig, nga mahimo nga positibo nining tuig 2015, unsay mga butang nga angay nato nga wad-on aron nga kini mahimo nga makatabang sa atong pagkinabuhi. Kanan tanan higala ato paghisgutan apan sa dili pa atong iduko atong mga ulo alang sa pag-ampo. Mag-ampo kita. Dalaygon og balaan namo nga Dios, salamat nining kabuntagon. Kami imong gipukaw sa gikan sa among mga higdaanan. Usa ka pagbati, usa ka pribilehiyo
nga kami imong gipukaw ug niining higayon sa pag-ampo espesyal alang kini kanimo Ginoo nga kami nga imong mga kaanakan magaduol kanimo magapangayo sa imong presensya aron kini nga presensya magagahom sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi hinaot o Dios nga kini nga tulumanon mahimong panalangin sa among mga televiewers nga naabot sa signal ni ining takna. Kaya amo kining gipasalamatan sa ngalan ni Jesus manluwas. Amen. Igala ang atong mga cellphone numbers sa nagkadiyang mga network, naka-flash dia sa atong mga screen, o gapabuto na mo ang inyohang pagtawag dinhi sa ato nga tulumanon live, no? Ang inyohang mga prayer request, partner, no? Posible nga nini mga panahon na daghan gid gihapon kita igalam po ay. Daghan gani niadtong ato ang year end break partner do na yes. Mga request nga gipadangat nga ni kanato personal. O gusto nako nga ato po ni silang i-appeal sa to ang mga pag-ampo karon. Yes, okay. Dunay usa ka cancer patient nato nga naa sa kadingilan, mga pamilya nga halyasgo yes. Sa silang mga kabataan. O duna pay pipila ka mga hagit nga ingnon ta ang bag-ong tuig gisugdan ni siya og sagkaon uphill nga mga inon ta pagpanaw sa to ang mga kaigsoon ug mga kaigalaan. Ato sad gani i-appeal partner si karong mga 9 o'clock mao ang paglupad balik sa Canada. Si Sir Junjun Guanson gikan sa Bagong Taas kagabi nanawag gyud dinhi sa ato palihog si pastor. Palihog i-appeal sa pag-ampo. Lupad. Ang akong asawa kay karong mga 9 o'clock mulupad na pod for Canada. Lagi so atong yan po si Sister Jocelyn, Jocelyn Guanson, no? Retardo Guanson, nga by 9 o'clock mulupad for Canada, niningadlawa. Doon na gani ko yung mga panghuna-huna, partner, nga karong panahuna ang nakapugong sa mga panghitabo, pag-ampo ra gyud. Pag-ampo, tinood. Wow, dili matamo ingon nga kung mag-ampo ta, 200% gyud ang inon ta safe, pero moingon ko yes. Nga kining tanan pag-ampo gyud. Dili na to kalikayan nga karong panahon na higala, doon nalay mga dagko nga mga sakyanang naa sa dagat, sakyanan nga naa sa kahanginan nga mukalit lang ukawala. Yes, ang bago pa lang partner, mamensyon na to ang Air Asia, no? Oo. Nga anto di mga panahon na sige paghihapon ang pinangitaay pero gitumbok na gyud nga tuag gyud sa laom nga kadagatan na gyud ang maong eroplano. Makapabalandong ta partner nga usahay og timing matimingan oroy og kita mo mga panahon nga lulan tanian. Di kita ka balibad og palitan itugot no pero igalam po ay mga higala, mga sakyanan nga dagko sa kahanginan, sa kadagatan, sa mala, mga butang nga angay igalam po nga atong pagbiyahe higala dili kita kasiguro sa mga musunod nga minuto samtang kita nagabiyahe. Muna nga kung naay pag-ampo higala, moingon ta nga ang katumanan sa kanta nga nagkanayon, kay sira-sira. Whatever will be. Sa panahon nga human sa imong pag-ampo. Human sa imong pag-ampo, ayaw nagkahadlok, ayaw nagkabalaka. Tungod kay kung unsa man ang mahitabo, mo nagiingon nga God will do the rest. Kay wala kay wala kay control partner. Wala tay wala control. Wala kay control. Kanang eroplano partner for example, wa man taga panginadlok pero mabati man ang tungod sa kadaghan sa mga promo karong panahon na halos tanan naman magpakasakay na mga eroplano sa kasayon naman lang. Correct, correct. Pero sa panahon nga ang eroplano tay ugon sa gitawag nga air pocket, wa kay control ana. Wala. Oh, ampo na lang gitay mo mahimo. Di ni mo na mabangilan. Unto na sa So ang pag-ampo higala, mo ni siya ang sukdanan kung unsa atong pagtuos Ginoo, kung unsa atong pagsalig, kung unsa pod ang atong pagtanaw sa atong Dios. Muna nga kita ng mga Kristohanon nga nagaampo kanon ay dili man po ta hiluwas 100% sa mga katalagman pero moingon ko ninyo may katalagman og sa wala ang kinabuhi dili angay kabalak-an sa mga mainampo. Amen. Busa igala daghang rason nga kamo mo padangat sa inyo hang mga prayer request dinhi sa ato nga tolomanon kini nga tolomanon gimugna alang kanimo ug wa kita gipili partner. Dili. Wala. Wala kita gipili. Bisan kinsa ka man bisag unsa ang imong gitawag nga affiliation sa pagtulunan, welcome ka diri higala kutob sa nituo sa gahom sa pag-ampo ang Hope Channel South Philippines pinagi nining tolomanon. Let's pray kagayan di oro
mag-auhag kanimo sa pag-apil matag buntag Lunes, Miyerkules og Friday, Biyernes matag 6 to 7 in the morning, no? Og ang imong pag-ampo higala, ang imong prayer request ato kanang tagdon dire og partner basin do na po sila yung mga Thanksgiving praises, no? Kining pag-ampo higala, it doesn't mean nga nag-request ka. Makig-istorya lang ka sa Ginoo kay nalipay ka. Makig-istorya ka sa Ginoo kay naa kay kadaugan. Makig-istorya ta sa Ginoo kay naa tay gikahadlokan. Makig-istorya ta sa Ginoo kay naa kay isulti nga mga maayong balita. Usahay mo gud ang Ginoo murag atong gihunahuna nga sumbunganan lagi sa problema. Dili higala, no? In your journey, in your triumph, in your victory, whatever nga naasin mong kinabuhi, nga gusto nimong i-release, gusto nimong ipahibalo sa Ginoo, ang Ginoo malipay po dana. Tinod. Kay kung atong ibutang ang Diyos nga usa lamang kasumbunganan sa problema higala. Talagsa ra ka modol niya. Oh, sa to pa nga kada ngadto na to niya problema, kung ako'y Ginoo, tagaan takag problema per mi, para nga magsige tag istorya. Diba? Kay, pero ang gusto sa Ginoo partner nga makuha gid kanunay ang imo, makakuha gid siya sa imuha og attraction per mi kay ang tao usahay higala do na gyoy tendensya nga murag maanod malimot usa ang Ginoo sa kanunay 24/7 gusto niya kuhaon ang imuhang attraction aron nga diha lagi kamo mutan-aw kaniya kay relationship manguni higala, no? Dili pud pwedeng sige lang tagdawat. Sige lang tagdawat. Mo nagingon nga any given relationship is always give and take. Ang Ginoo, God always gives. Usahay kita, we always take. Dili pud pwede, no? Kinahanglan nga naapoy panahon nga atong ihatag ang ihas Ginoo, pagdaig, pagpasalamat. Muna nga sa atong mga pag-ampo higala, dili lang gyud pangayo. Tinod. Mas maayo gani unta nga daghan na to ang pagpasalamat, daghan na to ang pagdaig. Pero mismo ako nga nagsulti niini sa makadaghan pud mapakyas ko ang akong pag-ampo kung sukdo na siya in a range of 1 to 10. Murag naa sa 8 ang pangayo, nalay duha nga pasalamat, partner. Muna kung maayo siguro ato na siyang i-reverse nga more on thanksgiving, more on praises. Kaya kung ato nang mahimo higala, nagtuo ko nga ang kinabuhi mas mabungahon pa. Usa po sa tahas partner, no? Agi og mahulog magudig introduction karon tuiga, no? Ang atong tolumanon, let's pray introductory. Ato sab nga gibati partner nga ang ayan nato kini hatagan og dakong pagtagad ining panahuna ang recognize gyud sa ato nga mga prayer partners. Okay, okay. Daghan sa ato mga prayer partners nga naa sa ilang matag location karong panahon nga nakigdugtong, nakigkumbuya dinhi sa ato nga tolomonon. Kay okay. Kung kita lang ko dihin ni partner, medyo batiun ta og medyo kabugat tungod sa musulpo nga daghag igalampuay. Naapektuhan ba yapong ka? Yeah, considering we have so many prayer partners, gini ato pagyud nga ipadasig paniining tuiga. Pinagi sa atong mga prayer, sa atong care groups, atong mga small groups, ginamit ang usaka tool partner nga IEL, okay. Integrated Evangelism Lifestyle. Usaka na ka nindot higala nga galamiton, nga kung ato kining ma-introduce sa ato sosyudad, pinagi sa atong mga care group, atong mga small group, ato nga recognized partner ang atong mga care group din ha sa Tinaw, kauban nilang brother Eli Sundo. Nakikuban karon partner, no? So, Tinaw, Cagayan de Oro. Oh, din hira po doon. Doon na sa Puerto, diha po sa Mambatangan, diha sa ilahang gitawag nga dutayng dapit din ha sa Mambatangan, daghan sa ato mga kaigsuunan, diha sa Mambatangan as a prayer group, as a care group, nakikuban ini nga kabuntagon. Diha po sa gusa partner, si Brother Ephraim Asenas. Asenas. No? Naghinabi kita kaniya nga ato gyud i-saturate diha sa iyang dapit sa gusa ang pag-develop sa mga gitawag nga mga care groups og small groups aron kini mahimo usab nato nga prayer partners dinhi sa ato nga tolomonon. Naa gyapon partner og kini atong gipanganlan ato gyud gihapon ning mga nagpaluyo nini nga tolomonon sa Let's Pray brother Jerry Humok. Jerry, no? Humok, okay. Oh, so sila partner wala lang ingon nga nitabang financial nining ato nga tolomanon apan ingon matod pa nila pastor ni ami sa frontline
aron sa pag-develop sa mga care group o small groups nga mahimong dakong konektado dinhi sa ato nga tulungan. Partner, yan ay mga igalampuay o mipadangat dinhi ka nato. Ako unahon din rin, no? Mayong buntag, Pastor, gikan ni Kang Mildred. Palihog ko o ampo tungod kay nabilwa ang akong tiil, atong miagi, o hinao tagaan kog mayong panglawas sa Ginoo. Salamat. Gikan pod kang Mr. Daasin, gikan sa Upol. Pastor, good morning. Palihog kog apil sa pag-ampo ang akong sakit nga COPD, no? Na ako'y maintenance nga tambal, kini ang uban pa nga mga tambal nga iyang gisgutan. O salamat kayo, no? COPD, no? Gikan kang Mr. Daasin. Okay. Gikan pod kang Mr. Rurey Malyaw Kinga. Good morning, Pastor. Magpatabang unta ko sa pag-ampo sa akong mga igsuon nga masakiton. Una, si Mrs. Rose Malyaw nga naa sa Provincial Hospital karon. Okay? So, Sister Rose Malyaw. Dayon, gipasupot na lang po din ni partner si Mrs. Joy Jocelyn Retardo Guanzon sa iya laging paglupad, okay, 9 o'clock for Canada karong adlaw. Dayon, ang Valle family, no, nagbangutan sa pagpahulay sa ilang amahan dito karon sa Don Carlos. Mga lagyo partner ang nagapadangat o gabisan sila nag-view sa YouTube nini mga panahuna. Okay. Sa dili maabot sa atong signal sa direct antenna partner dinhi sa ato sa Hope Channel South Philippines Cagayan de Oro, nag-avail sila sa ato sa YouTube sa ato mga past episode. Busa nga aware ang Tibuok Region 10 o Tibuok Mindanao o Tibuok Pilipinas nining ato nga tolmono. So nining takna higala ato himuon ang espesyal nga pag-ampo alang nining ato mga kapaglaom nga nangandoy sa mahimong tubag sa Dios sa pag-ampo pinagi dinhi sa atong tulumanon. Atong iduko atong mga ulo. Dalay gun og balaan na mga Dios nining kabuntagon. Ani ay mga gipadangat nga mga concern of prayer dinhi sa tulumanon og kauban sa among mga prayer partners, sa among mga small group sa nagadayang location sa Metro Cagayan o sa mga lagyo nga dapit, nakigdugtong karon o Dios. Nagaduko kami sa among mga ulo, nagapatugbaw kami sa among mga tingog. Dinala kining mga lulan o mga prayer request nga niya karon sa among mga listahan. Amo giampo sa espesyal o Dios ang si Mrs. Rose Malyaw nga naa karon sa Provincial Hospital. Maluoy ka kaniya, Ginoo. Ang imong pagtandog, ang imong pagduaw kaniya, mahinungdanon kaayo ni ining kabuntagon. Aron siya makabati sa imong presensya nga diha sa tambalanan, ikaw nagaduaw ug sa pipila usab ka mga kaigsuonan kapag laom nga posibleng muduaw karong adlaw alang kang Sister Rose Malyaw. Ikaw, Ginoo, among gihangyo nining takna maga ayo kang Sister Rose nga sa iyahang mga balatian siya o Dios mamaayo og kalipay nimo tan-aon nga imong mga kaanakan nga nagapangandam sa imong nakaduol nga pagbalik anaa sa kahinsog sa panglawas. Amo sab nining takna o Dios giampo si Sister Jocelyn Retardo Guanzon nga nining mga adlaw by 9 o'clock magalupad siya ngadto sa Canada lulan sa dakong sakyanan sa kahanginan. Maluoy ka Ginoo uban usab sa tanang nagabiyahe nining adlaw. Ikaw o Dios pinaagi sa imong mga manulunda magauban kanila aron ang ilang paglupad ug ang pagtugpa mahimo kining luwas ug anaa sa imong mga kamot. Among lauman o Dios ang imong pakiguban alang kanila nining adlaw. Amo sab giampo ang Valle family nga naa sa Don Carlos Bukidnon nga tungod sa pagpahulay sa ilang amahan nga tungod sa balatian ni pahulay na. Amo o Dios giampo ang tibuok banay magmaluluyon ka kanila. Hupaya sila o Dios, lingawa sila pinagi sa gahom sa balang espiritu
mabati nila ang dakong paglaom loyo sa kamatayon. O kining tanan, mahimong dakong pagpangandam sa imo nagkaduol nga pagbalik. Magapadayon kami kauban ni Pastor Dan. Among gituhuan o Diyos nga ingon nga ikaw among amahan nga balaan, amahan nga nagasimpatiya kanamo. Amen. Kung may kasakit ang imong mga kaanakan, ikaw masakit usab. Kung duna sila'y mga kaguol, ikaw mubati usab sa kagulanan. Among gitala ang Halyasgo family dinas Kadingilan. Usa nila kaanak o Diyos, adunay balatian nga kanser. Palihog hikapa, dili lamang ang nagbalatian. Apil ang kasing-kasing sa hingtungdan. Ngailang mabati ang paglaom, ilahang mabati ang imong kamot nga nagapangga kanila. Tabangi usab si Mildred nga nabilwa ang iyahang tiil o Diyos. Ipasiguli ang iyahang baskog kanhi, aron magamit niya ang iyang kusog o iyahang enerhiya alang sa pagserbisyo kanimo o sa iyang panimalay. Amo sab gidala si Mr. Daasin, naa siya maintenance tungod sa iyang balatian. Palihog ipakanaog ang langit nun nga gahom ni mga taknaa, nga pinaagis kinaiyahan o pinaagis pagkaon o tambal nga iyahang ginatumar, siya makabalik sa iyang panglawas. Amo kinigi pangayo, dili lamang alang sa among hinganlan ni mga taknaa, bisan pagani katong among mga higala o kapaglaom, nga naa sa balatian nga wala namo ma-mention ilang pangalan. Apila ang kaayuhan nila, pinaagis imong gahom, amo kinigi pangayo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Igala, ani ay usa ka nindot kayo nga paniltihon alang kanimo, di pata mo padayon sa unahan, nagayong diri, the battle you are going through is not fueled by the words or actions of others. It is fueled by the mind that gives it importance. We'll be right back after this short reminder. Don't go away. Every hour of every day, any family member can watch. Hope Channel is educational, inspirational, focusing on lifestyle and health, and offering programs to young and old alike that teach health, culture, positive values, and spirituality. Welcome to Hope Channel. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living, unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Padayon kamo igala nakiguban dinhi sa ato nga tolomanon. Let's pray kagayan di oro where you don't have to pray alone. Sa tanan nimo mga pangaliw po, pag-ampo, wala ka na mag-inusara higala kauban nimo ang Hope Channel. Sa gihapon kauban nato ato partner Pastor Danny Palomares. Partner, so makahatag kita kanila og mga pipila ka mga dugang reflections unsay mga butang ato angayan nga ipadayon niining tuiga. Something must be retained, something must be remembered, something must be released. Wala yung mga pipila ka mga highlights sa atong posibleng discussion ining kabutagon, partner. Dunay mga tao, partner, nga panahon ganis bagong tuig, prominente sumala sa kong nabasahan kini mga Italiano. Sa ilahang dapit sa Italia, ang mga ingnunta kabus ng mga kaigsauna nato dito, panahon na gani sa New Year's Eve, dito na sila mag-atang sa pultahan o sa bintana sa ilahang mga kaigsuunan ng mga dato. Tungod kay kinaiya sa mga Italiano nga ilahan ang habuaon ang mga butang bisag mga maayo pa. Bisag mga butang wa pa nila magamit, ilahan ang i-discard. Okay. So murag ka nang ingon nimo nga something to be released ba? Release. I-release na nila tungod kay magkambyo sila o mga butang alang sa bagong tuig. Usa po sa mga factor siguro, partner, dihadapin sila mga dapit mga tungod sa nagkadayang season, upat ka season siguro, nga ang mga isulubay panahon sa tingtugnaw, lahi. Lahi sa autumn, sa spring muna, nga abisa magani din sa ato, ana mang gidiha kun nga nga usahay ma-accumulate na ng mga butanga. Tinuod na partner. Pero dili na sa ingon nga tungod sa ilahang ingon ta, it is not by necessity. Kanang kinaiya na gyud nila. Kinaiya na gyud nila nga bisag wala nila inunta
dili tungod kay necessity. Manang ilag nahimo ginila nga tradisyon. So, proseso partner, ilang i-evaluate ang mga item? Oh, evaluate nila. Naa sila si mga speaking o mga sinina. Ilahan ng i-ipon, ilan ng tanahon. Bisan gani, kwarta. Na yung mga panahon nga, kwarta, ilahan ng i-release. Ilan ng i- siguro, daghan na yun siguro sila kwarta o ilaha lang yun nga kinaiya. So higala, kung ato na silang i-applicar sa to ang spiritual journey. Okay. No? Maayo po nga naatay i-release, pero naapoy i-retain. Okay. Something must be retained. Oh, naapoy i-retain. Okay. Kung i-release na lang po tanan, speaking of spiritual journey higala, naakay kahibalo kung asa kagikan. Okay. Naakay pundasyon, naakay ingnunta, naakay root, naakay gamot. Now, ang atong gamot higala, kung ato nang utingkayon o maayo, kitang tanan na akaron, kitang tanan nagalungtad, tungod kay adunay Diyos nga nagapundar sa atong kinabuhi. O sa atong pagtuo, kaya atong pagtuo higala, gasa gyapon na sa Diyos. Walay pagtuo nga maabot sa tao, tungod kay na-generate kini sa iyang kaugalingon nga gahom. So ang pagtuo higala, ato na siyang i-recognize, nga gikan na siya sa Ginoo, atong i-retain, awareness of who we are o asa tagikan. Ang pagbati partner nga, adunay usa ka tawo nga nagbati nimong ikaw special. No, pinasahi ikaw. Usa ka na kabutang nga ato i-cherish atong kinabuhi nga sa panag-inig-abot sa mga dag-om sa atong kinabuhi. Ma-retain na to ang punto nga dili ta mawad-an og paglaom. Dili ta maluya. Kay higala kun imong lantaon, bunay panultihon sa English bitaw nga ingon nila nga kung mawad-an kag paglaom, you curse the day that you were born. So imuha nang laglagon ang adlaw. O kana nga panghimarauton. Tungluha, no? Panghimarauton nimo nang panahon nga karos kada tawo. Pero kita nga mga Kristiyano higala lahi. Lahi. Dili na to i-curse kay nganuman. Kay balo tag asa tagikan. Kun imong tanaw nang bala ang kasulatan, sa tanan nga mga linalang sa Dios higala, gitawag kang masterpiece, giumol ka sa Ginoo, gisakto niya plaster ang imuhang figura, gihatagan niya panahon nga mapurma ka, dili sa purma sa lain nga mga linalang kundi dili sa iyahang dagway mismo. So kun imo nang tan-aon higala, your physical, ha, your physical nature, your spiritual nature and whatever nature you have, kana tanan iya hagyud sa Ginoo. Amen. So kana siya nga pundasyon mga higala, kana nga kahibalo nga naa nimo, ayaw na siya i-release, i-retain na i-retain siya. Na siya. Kay mao na siya ang sukdanan sa imuhang paglungtad isip usa ka Kristohano. So that is that process brethren nga ato i-evaluate ang tanang mga aspekto sa atong kinabuhi. And through that process, partner, may balaan ni mo og unsay angay natong i-release. Ipabilin. Unsay i-retain, i-release. O ato sagupon sa kanunay, hinumduman nga katamis bagidi ay sa kinabuhi sa diha nga aduna kita'y proseso higala sa evaluation. O sa panahon nga kita moabot sa dag-om sa mga pagsulay, may insakto kitang ginhawa, no, nga ato gitawag nga foundation sa ato kinabuhi nga dili kita mawala sa focus, partner. Now, balik-balikan na itong mga Italiano ba? Okay. Naa sila'y girelease, naa sila'y giretain, no? May operation of maingon ta relevance, nayag yung kaayo nga, katong mas valuable, mo gito'y i-retain. I-retain, o, okay. Niya. So, given a choice between maayo o hapit mamaayo, ingon ta, katong yung maayo ang i-retain. So, sa ato nga kinabuhi mga higala, una sa tanan, kining atong pundasyon, no? Ingon si San Pablo, I am crucified with Christ. I die with Christ. I die with Christ, I live with Christ. Meaning, dili gyud naton siya i-release. Ayaw gyud i-release si Kristo higala, no? Juan Kapitulo 15, kung imong basahon, ang bunga sa tao nag-agad sa iyang koneksyon sa Ginoo. Nag-ingon si San Mateo nga, dunay atsa nga gitao na, alang sa usa ka kahoy nga walay bunga. So to pa nga, ang kahoy nga walay bunga, putlo na siya. Nganong dili siya mubunga, kay wala si koneksyon
ngadto sa gamot nga mao si Kristo. Walay hinungdan. Walay hinungdan, wala siyay kinabuhi. Okay. So higala ko kung naa kay butang sa imong kinabuhi nga gusto nimong i-release, ayaw tong mga butang nga maayo. Siguro out of generosity mo yung ka, ako nang ihatag. Pero dili ka makahatag sa butang nga walay hinungdan. Nga wala ka. Okay. O nga wala hinungdan po. So muna nga, speaking of something to be retained, retain Christ, retain the foundation of your faith, retain the root of your origin. Asa magyugkagitan? Tinood ka na siya, partner, kay gikan pabiyata sa mga gitawag nga mga kasaulugan, no? Sa mga celebration. Why we celebrate Christmas? The birth of Christ. O kana may gitawag na ito nga direksyon. Aduna ka siya dalan nga muhatod ka na to sa paghunahuna higala ang iyang pagpakatao nining kalibutana. The very reason why we celebrate Christmas, the spirit of giving, kanang iyang paghatag sa iyang bugtong anak, paghatod sa iyang bugtong anak, nining nalag na nakasala ng kalibutan. Ang tuyo o ang proseso higala, mao nga kita iyang unungan, kita iyang pakamatian dito sa Kalbaryo sa cross. Ug mao kana ang pinaka-essence sa iyang pagpadayag, unang pagpadayag nining kalibutana. So ato nang i-retain higala. I-retain mo. Muna siya murag, gitawag na ito, partner, nga flagship sa atong pagkakristuhanon to bear the virtues o sa mga taras, batasan ni Kristo sa atong kinabuhi. Sa ito pa nga, sa diha nga ito na siyang i-retain, higala, doon ay chance nga mo-develop na siya. No? Just yes. Like ining godly virtues. Wala magitay virtue nga ato. Yes. Usahay mo claim ta nga na ay Filipino heritage. Nga naa sila mga maayo nga mga virtue, mga value, mga norms. Pero speaking mga higala og virtue, wala tay original ana. Kanang tanan atong na-acquire pinaagi sa tabang sa Ginoo. Now, dunay gitawag the law of use and disuse. Ang usa ka butang nga ginagamit nimo, dili na siya mutaya. Okay. Ang usa ka butang nga dili na nimo gamiton, mutaya na siya, mudikay, hangtod nga maguba na siya. Now, speaking of virtue higala, primero nimong acquire ana nga mga maayong kinaiagikan sa Dios, baguhan ka. Murag sa likwaot. Sa likwaot kayo. O, karabitong. For example, partner. O, kanang naanad ka og sulti og sakit. Dayon. Dayon mo shift ka nga kay na-aware ka. Nasayod ka. Nasayod ka, na-aware ka nga, o dili na siya maayong. So, ni-shift ka nga, ang imong sinultihan, conscious ka nga, dili ni mo isakit. Muna giingon nga, primero, listen na you siya. You now apply some magic words sa Pinoyanan. Listen na siya. But eventually, maanad. And consciously, and sa sige ni mo gamit na higala, mahimong part si imong kinabuhi. So, i-retain na siyang naa. Now, mag-isgota o kinangitawag, domestic holiness. Okay. Domestic holiness. Gusto man yung domestic holiness. Domestic, murag gikan sa balay. Dili niya po niya ito ah. Mauni siya ang mga taras o kabalaan ni higala nga sa hinay-hinay sa matag-adlaw, mahimong kabahin si mong kinabuhi. Nga dili na gani ka conscious nga nakahimo di kag maayo. Dili na ka conscious. Nakasulti kag maayo. Nakatambag kag maayo. Naamagoy, partner, na observation ba? Sa panahon nga nividuaw kita o mga kanabita mga prisuhan, doon ay usaka batanon atong ipangutana. Ganong niya mga kalita sa sulod? Sabi niyo, partner, baka tandog nga tubag ang iyang gihatag ka na ito. Pastor, sa balay manggod, walay adlaw nga wala galali si mama o si papa. Okay. Kana ba? Then, hait, bugat nga mga pulong ang ako madunggan pirmi. Di ako ganahan sa balay. Musa nga, nangita kong higala. So, ang punto higala, niining bag-ong tuig. Ang sa hisgutan ni partner nga, sa pagkasayod, sa pagka-aware na ito, maudin ni insakto. Huwag pinagi sa grasya, huwag pinagi sa gahom sa balang espiritu na edukar kita. Okay. Pinagi sa balang kasulatan. Pinagi sa pag-ampo. Na edukar kita nga, maudin ni angay nga mga taras, kanang itawag na ito, partner, nga virtues. Nga ato, na-acquire hinahinay, tinuod, partner, sa sinugdanan murag sa likwaot ang pag-implement ni ana. For example, bana og asawa. Kanang naanad ka nga kadalihog isinghag nimo. Pero this time,
hibalo ka nga pwede ra nang dinhi mo himuon sa hinay nga pagkasulti. Ni yeah, pakapilan pag mga magic words like palihog. Palihog. Oh, in town. Oh, sorry. Oo, mga kanang mga ginagmay nga mga pulong. Pero speaking of prayer life partner no. Okay. Kanang pag-ingon bitaw ni Ginoong Hesukristo nga iampo ang imong kaaway. Okay. Sayon ra kay na isulti. Sayon na isulti. Ha? Pero kun imo na siyang i-apply, for example kamo nga mga businessman na kay business competitor nga okay. Pwede nga kulban kang kaldiro. Mm-hmm. Kaya makita nimo nga iyang activities. Kung yung kayo, personal kayo. Sa alang ka nimo. Alang nimo, atake. Mm-hmm. O niya, imong i-apply ng iampo ang kaaway. So, tiilang ko kung sayo na sa himoon. Hindi na siya sayon. Nagingon ang usan ako kay Higala nga, primero nimong ampo, pait kayo na. Pero ikaduha nimong ampo, pait-pait na lang. Pait-pait na lang. Hangtod nga sa tanto nimong ampo, dili day siya pait. Mahimo siyang tamis. Irritate na nga kinaiya Higala. Ayaw nag-i-release. Kaya nga naman, prayer life. Something no? Must be retained. Oh, so muna atong i-retain. Kanang atong prayer life, labi na giyod nga, to the extent, ato na i-appeal maski itong atong mga kaaway. Tinood Higala, no? Dinhi sa ato nga discussion, usaka information, awareness, no? O pinagi dinhi sa ato nga discussion, nasayod kita nga, doon na tayo mga butang angay, tipigan, ipalambo, aron kini mo agak ka nato sa pagkinabuhing balaan diha sa ato nga panimalay, sa ato nga sosyudad, o kita mahimo nga gitawag partner nga termino nila nga catalyst, no? Murag mag-band bitaw, maghiusa nga ang imong influensya bisag asa ka paingon Higala, dunay bonding experience nga mahitabo sa imong kinabuhi because you are made to be a catalyst nga sa diin dapat ikaw mo adto sa imong panginabuhi baka ha sulod sa panimalay anywhere sa susudad doon na kay influensya nga mga hugpong sa mga katawhan. Pero maghisgot mo ta partner og unsa man po angay na tong i-release. Okay. Kaya ganina mga butang mo tong angay na tong pungan, no? Okay. Higala usa sa mga butang nga atong i-release kanang mga tawhanon nga mga philosophy. Unsa man ing usa sa mga tawhanong pilosopi? Kanang pilosopi nga kun unsay imong namatan, mupo na imong pakamatyan. Ambot ko nakadungog bumuha na Higala. Mao na magini akong namatan, gikan sa kong ginikanan, o gikan sa ilang mga ginikanan pa, mao na magina siya. Meaning partner, di siya ganahan o ginagitawag nga mga kausaban o changes sa kinabuhi. So bisag nakita nga dunay gamay nga problema o dunay gamay nga angay gud usbon. O dili lang kay gamay, major change nga kinahanglan himoon, dili lang yun. Oh, so kana sa Higala, ato na siyang i-discard. Alright. I-discard. Oh, partner, niya tayo, alam ko ay partner, nindot na siya nga punto. Sige, sige. Malikan o niya partner, no? Gikan ka nga 29231. Please pray for my family nga mas mag-closer amo band or banding karon nga New Year. Okay? Kay anam na o kadagko ang among mga bata, please pray po nga tagaan mig maayong lawas sa Ginoo and more blessings. Salamat kaayo kay padayon ang Dios nga nag-giya kanamo o kaninyo Hope Channel nga naa kamo kauban namo sa pag-ampo. Thank you. Okay. Okay, dunay usaka request din he. Ganahan ko ani 0626 tungod kay more of Thanksgiving prayer okay, siya gikinahanglan okay. Partner no. Good morning Pastor Im and Pastor Dan. Please continue in your prayers si Mrs. Susie Magalukan nga maayo na sa iyang gibati sa iyang lawas. Salamat sa mga pag-ampo ug ang Ginoo magapadayon sa pagpanalangin ni ining inyong tulumanon. All right. So, Thanksgiving prayer no para kay Susie Magalukan. Kini murag appreciation po ning iya ha. Dala pangandoy pero nalipay siya nga nagpadayon gyapon ang let's pray aron sa ilang mga pag-ampo do na sila kauban. Okay. So nining bahin na Higala. Kauban sa atong mga prayer partners, atong iduko atong mga ulo, baga himo kita sa pag-ampo nining midangat nato nga mga prayer request. O Dios, nining takna ni akay usa ka anak nagpadangat og mensahe diri sa tulumanon sa Let's Pray. Og iyang pangandoy nga nining bag-ong tuig aduna pay mas suod
nga relasyon ang ilang Pinoyanan. Kalipay nining maong Pinoyanan nga maga padayon ang katuigan nga magakadugay sila, magakatampis ang ilang relasyon. Kay ilang gibati nining maong panimalay, nining mga ginikanan. Nang ilang mga kabataan nag-anam-anam na og kangadagko, ug ikinahanglan nila ang masuod nga relasyon aron sa pag-atubang sa dagang hagit sa kinabuhi. Ug mahimo kining maong tulumanon o Dios, usa ka inspirasyon sa matag Pinoyanan nga maestablisar ang kinabuhi sa pag-ampo ug kini sa kanunay mahimong panalangin sa matag usa. Salamat o Dios sa dakong higayon nga ang pagkamainampuon ang kinabuhi sa pag-ampo mahimo kining inspirasyon sa matag Pinoyanan nga naga-avail nining maong tulumanon. Kaya amo kining gipasalamatan sa ngalan ni Jesus Manluwas. Amahan amo, among giila nga may mga panahon nga sa among pag-ampo daghan ang among panahon kagigahin sa pagpangayo ug yutay lang ang panahon alang sa pagpasalamat. Nining taknaa, gamito namo kining higayuna sa pagpasalamat kanimo nga ikaw maayo labi na gyud alang sa mo ang sender karon Mrs. Galukan. Ikaw nagpanalangin sa iyang panglawas, dili lamang alang sa iyang panglawas bisan pa sa iyang tibok panimalay. Busa kami nagpasalamat alang ni ana og kini nga pagpasalamat nasayod kami nga musumbalik ra nganhi kanamo sa daghan pang mga panalangin sa unahan alang sa panimalay nga amo karong gihisgutan. Kaya amo kini gipangayo sa ngalan ni Jesus. Amen. Higala, usa ka panultihon nga alang kanimo nining gabuntagon nagakanayon. Starting over is an acceptance of a past we can't change and unrelenting conviction that the future can be different and a stubborn wisdom to use the past to make the future what the past was not. Mubalik kita higala unya sa unahan human sa pipila ka mga nindot nga pahinumdom gikan diri sa ato tulumanon. Hope Channel viewers are loyal, encouraging friends and neighbors to watch. Why? Our viewers believe that Hope Channel not only enhances living, but changes lives through its compelling lineup of programs. Documentaries take subscribers around the world and back through time, visiting places where history was made. Fascinating biographies open up the lives and times of people who made a difference. Travel programs transport the viewer around the world, demonstrating how people work together to make a better planet. Inspirational programming challenges viewers to experience the joy of discovering faith values and offer spirituality as an important part of a balanced lifestyle. Health and lifestyle programs teach disease prevention and make healthy living simple and attractive. Hope Channel programs provide invaluable support for developing healthy relationships and strong communities. Welcome to donor-supported Hope Channel. Gyapon ni gala, padayon kamo nakiguban dinhi sa ato nga tulumanon. Let's pray kagayan di oro. Og kining tulumanon is made possible by our friends sa ato mga kagilaan, sa ato mga kapaglaom, Brother Jerry Humok partner ang ato nga dako usab nga nagpaluyo nining ato nga tulumanon, Brother Ephraim Asenas og Brother Eli Sundo. No diha sa Gusa, diha sa Tinaw atong mga kapaglaom nga nagapaluyo nining ato usab nga tulumanon. Of course, sa ato nga administration sa South Philippine Union Conference ang ato nga President Pastor Leonardo Asoy and ang ato nga Treasurer Sir Levy Baliton ug atong Executive Secretary Pastor Edwin Golfan. Og padayon to partner sa ato nga mga inputs og mga reflections, something must be retained, something must be released. Okay. Ogan ang ikatulo partner, something must be remembered. Speaking of atong i-release higala, nag-isgut mo taganin mga pilosopya sa tao, no?
usa sa mga ngilngig nga filosofiya sa tao higala kanang huna-huna nga pwede nimong luwason imong kaugalingon pinagi sa mga maayong buluhaton. All right. Okay. Muna pinakangilngig tungod kay kana siya sukwahi kay na siya sa pamaagi sa Ginoo nga ang kaluwasan nato nag-agad nga, lamang sa Dios. Nga in contrary malaguna-huna kita nga ma-attain nato pinagi sa atong hago. Oh, atong hago. Mm-hmm. Nga himuon ta ni sukwahi na siya partner sa balaang kasulatan. Sukwahi na siya. Okay. So higala ang kaluwasan sa tao wala na mag-agad kun unsay wala nimo himua ug unsay imo gihimo. Mm-hmm. Nag-agad na sa imong pagtuo sa Dios ug kun unsa ang iyang nabuhat alang nimo. Okay. Dapay gitawag higala nga kanang traditions of men. Daghang kaini, no? So ato naning i-release. Napay gitawag nga mga binuang aning kalibutan, di nato imahingan lang nga tanan. Pero kining tanan alang sa tuig kasamtangan ato na ni siyang i-release. Kay mubalik ra ba mo kalit ra panig balik. Partner, mag-contribute pod kun unsay imong priorities imong kinabuhi. No? Sa diha nga imong i-evaluate unsay imong i-release, unsay imong i-retain, unsay imong angay sa gupon hinumduman. Depende usahay kung unsa gi imong prioridad, unsa imong prioridad ang imong existence aning kalibutan para sa unsa man, kung imong pangutan o imong kagalingon. So, kung ang imong prioridad mao ang pagpalambo sa imong espirituhanon nga panglawas sama sa nagpaampo gagani na partner nga ang iyang prioridad gitan-aw na niya nga ang ilang mga bata dagko na, naganam nagdagko. Sa iyang prayer request, ingon siya nga mayigid nga magkasuod ang among relasyon kay dagko na ba mga bata. Mas dagko ang challenge. Okay. So, prioridad sa usa ka amahanday partner, sagad, mabati na ito nga ang usa ka suod nga relasyon sa Pinoy. Balik na itong imong i-mention yung ganyan, partner, ng mga angay i-release. Angay i-release. Okay. Maghisigot ang mga generic na mga butang, no? Okay. Doon ay gitawag nga fleshly deeds, no? Mm-hmm. Unod nun nga mga butang binuhatan, o nga mga binuhatan. Mm-hmm. Now, speaking of unod nun nga mga binuhatan, higala, kabahin rin na to. Dili na kinahanglan nga mo eskwela ta para nga ato ning makatunan. Mm-hmm. Di na kinahanglan nga mo basa ka aron nga imo ning makatunan. Mm-hmm. So, kining mga unod nun mga pagbuhat o mga tendensya o kanang gitawag tawhanon, nga kanang bent ba? Kana bang atong hilig? Atong hilig. Mm-hmm. Naara ni nato higala. Muna nga, ato ginising i-release. Mm-hmm. Kay sultian ta mo, sa mga panahon nga dili nato ni i-release higala, kanang muni mo balighot na to. Mumultiply po na diha sa mudaghan, imo. Mudaghan unya. Muragagaw pa na. Ang tendensya mong good, dili kita mo inagunit ini. Mm-hmm. Hinoon, sila mo inagunit na to. Mm-hmm. Pabitaw nga sa makadaghan mga higala, nag-ingon si San Pablo nga, gamahay ko permi. Kung basahon nimo ang Roma Kapitulo 7, kay ang butang nga gusto na kong himuon, di niya mahimo. Wala na ko gihimo. O ang mga butang nga, wala ko yung plano nga himuon. Mahimo niya. Mohino yung gihimo. So higala ko, panahon na po ni nga, magsugod matagtuig, atong pangayoon sa Ginoo nga unta, stronger ang iyang influensya diri nato. Kung maipod ng inputs partner nga, sige. Ang magtiayon, kay murag mubalik manggod diha sa basic smallest manggod nga autumn no, sa Pinoyanan. Nga it's a high time, di pagit ulahi po nga, pag, as we start the year, no, nga doon ay evaluation sa duha, tinuuna. Sa amahan o sa inahan. Aron nga ang pagbugsay aring tuiga, mahimong mabulukon partner. Lay, kung sa itong mga sagabal, no? Hisgot mga pagbugsay, kanang pagbugsay, kung naay mga sagabal, bitaw, lisod kayo na daw. Lisod. Bugat kayo na sa partner, si tawag anang ibugsay. So, himo na ito higala ang itawag check and balance. No? I-check na ito kung unsa itong hayahay, makapatulin sa itong pagbugsay, layon, atong i-X kadtong mga sagabal, no? Delete ko sa computer. Oo, pa. Mga negatibong huna-huna, i-delete na siya. Okay. Ato na nang ibutang sa recycle bin o tingali, ato na yun ang totally nga walaon, no? Kanang mga tradisyon, ako nang gisgutan ka ganina, kanang atong inclination, kanang inclination ni mo, sa mga imong inclination, naatay awareness si Gala nga, ato na silang i-release. Yes, og mauna siya higala ang gitawag na to nga pag-sustain
no, sa atong gitawag nga New Year's Resolution. Mao na siguro yung technique partner no, nga masustain na ito ang atong resolusyon sa ato kinabuhi nga once ma-resolve na ito sa ato kinabuhi nga kining butanga dilit ni siya angayan sa akong biyahe karon ako ni siyang i-unload. Okay. O, ako ni i-discarga kay bugat ra kay ning alulan. Kining butanga ako ni angayan i-retain kay makatabang ni sa amo sa Pinoyanan, makatabang ni sa akong mga kabataan, makatabang ni sa akong pag-alagad, makaayo ni sa akong panglawas. Speaking of health partner, di ba? Daghan na dako na siya nga area partner. Doon na tayo mga usahay, mga lifestyle higala sa miaging tuig 2015 nga medyo nagdrag ang atong panglabas bugat siguro kay atong paminaw kay ang healthy lifestyle wala kay nato matutuki tungod sa ato siguro ang kabisi sa atong panginabuhi partner di ba oh doon na po'y panahon nga mo rationalize ang tao ba moingon nga kasabot ang Ginoo ani saon nga usahay atong gamiton ang pagkapigado. Pabirti, ato nang gamiton nga excuse. Masabtang natas Ginoo na. O tingali, ang atong pagkasako, pagkabisi, sumala siya mong gimension. Pero higala, sultian ta mo, bisag unsa ang atong excuses, kung doon na gintay paglabag o pagsupak sa mga balaon, kana siya nga mga excuses, dili na siya mo justify sa atong ginahimo. Resulta lagi gihapon o ginagitawag ang consequence. Oo. So higala, aron nga makumpleto ang ato ang presentasyon karong buntaga dinhi sa ato ang lead spray, ato pong hinumduman kung unsa ang mga butang nga angay ipabilin, no? Okay. Something that has to be remembered, no? For example, atong hinumduman nga naay nagpakamatay alang nato. Amen. Okay. Sa ato pa nga naa na gini magpakamatay higala, nag-ingon ang Juan Kapitulo 15, wala na ilaing dako pa ana nga gugma. Nga adunay tao nga magpakamatay alang sa iyong mga higala. Dili matupgan nga gasa. Oh, dili na matupgan siya nga gasa. Pwede siguro nga naay tao nga magpakamatay para sa mga maayong tao. Pero higala, dili na mao ang konteks. Ang konteks mauning sa wala patama kaila Ginoo, naanay nagpakamatay alang nato. Roma Kapitulo 5, versikulo 8. Muna diha partner, muna logical kayo ang ang puntong we as Christians, kada adlaw na ito giselebrar ang Pasko. That's it. Kada adlaw, okay. January 1, at paingon sa tumoy sa tuig January, okay. December, December. Kada adlaw na ito gisaulog ang kining gitawag kining pagdawat sa gasa sa Ginoo, ang Pasko, tungod kay ginakumimiro ato mang ginahinumduman perme ang iyahang dakong gasa nga sukad-sukad wala matupngi. Malabuy ka na nga gasa. So, kana higala, ato na siyang hinumdom. No? Doon ay nagpakamatay. So, ito pa nga, sa matag lihok na to, hala, narabay nagpakamatay para na to. Kung unsa man ang atong himuon ng mga desisyon, no? Naaka sa crossroads sa imong kinabuhi, unsa may akong piliyon, ane? Imong piliyon ang gipili sa nagpakamatay sa ato pa, partner, pwede ka mo hatag og linya sa imong kagalingon. Pwede din mo pangutan mo kagilingon maoban ni batasan sa usa ka tawo nga giluwas gipakamatyan dito sa Kalbaryo sa cross. Oo. Maoban ni angay himuon sa usa ka tawo nga gipiansahan sa kinabuhi. Sa to pa nga kun mao na higala ang direksyon sa atong kinabuhi, nahibalo ko nga mas hayahay ang atong spiritual experience kung ato na siyang ibase sa miaging mga katuigan. Nindot kayo higala ang atong itawag ng mga check and balance evaluation. Something must be retained, something must be released, something must be remembered. Kasi katapusan higala, doon na kita'y pre-request din eh. Wala tayo igong panahon. Good morning, magpasalamat ko sa Ginoo tungod Amen. Kay gipaabot ko niya ni ining 2015 o hinaot nga kining tuiga. Mag-aabli og dugang pang mga opportunities kanako og sa akong panimalay kauban sa grasya sa Dios. Salamat kayo sa inyong mga pag-ampo. Gikan kang 361, good morning. Please pray for my family nga unta tabangan kami sa Ginoo niining among problema nga kini masulbad na unta kini. Okay, so Pastor Danny Palomares will do the closing prayer kauban higala sa 777 prayer kauban ning atong katapusan nga prayer request. Pastor Dan, pag-ampo ta. Amahan namo nga naka sa mga langit, dili masulti sa mga pulong ang tanan namong pagpasalamat.
ikaw maayo alang namo. Ikaw nagatugot nga imong anak magpakamatay alang ka namo. Yes. Usa ka buta nga angay namong hinumduman samtang kami buhi pa. Nining taknaa among tapuson kini nga programa. Uban ang pagpasalamat, gumikan sa daghang mga panalangin. Pagday, gumikan sa daghang kadaugan. Among ibalik nga kanimo o Diyos ang himaya ug dungog. Amen. Niining mga kaigsuunan namo nga nagpasalamat alang kanimo. Ug sila usab dagahangyo nga ang mabulukon nga umaabot ilahang maangkon sa pagtuo nga ikaw mao'y naggunit sa ilahang kaugmaon. Amen. O Diyos, tagda ang ilang gikinahanglan. Tagda ang ilahang mga handom sa kinabuhi. Tagaig higayon ang ilang mga damgo matuman. Ug panalangini ang buhat sa ilang mga kamot, sa ilang negosyo, sa ilahang mga panguma ug uban pa. Aron kining tanan masigtabang nga ang ilang kinabuhi mahimong panalangin alang kanimo, alang sa ilang panimalay ug alang sa nanginahanglan. Amo sab giampo o Dios ang tibuok Iglesia Adventista, kauban sa mga ministries nga ginahimo niini, media ministry, print ug uban pa, nga kining tanan maghatag og kaayuhan alang sa kalag nga naminaw sa pagkakaron. Ug ang balaang Espiritu o Dios among giampo nga mauna ang magahari sa among mga kasing-kasing, maghatag ka namo og bag-ong pagpanglantaw, maghatag og bag-ong kinabuhi, maghatag namo og kabag-uhan dili lamang sa among huna-huna, labi na gyud sa among ginabuhat. Aron sa matag karon og unya, madayag dinhi kanamo ang pagkamatarong ni Ginoong Hesukristo og mahinumduman kami sa mga panahon alang sa impluwensya og kaayuhan sa among mga kaigsuunan. Panalangini kini nga programa ang tanan nga nagpaluyo ni ini, ang among mga volunteers, ang among mga kawani, nga ang tanan makabaton og kadasig, makabaton og maayong panghunahuna og panglawas. Kaya mo kini gipangayo sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Alang sa atong promise of the day higala, makit-an sa Lamentation 3:22-24. Nagaingon diri, the steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning. Great is your faithfulness. The Lord is my portion, says my soul. Therefore, I will hope in Him. Higala, wala tayo igong panahon sa pagpadayon sa unahan. Temporaryo kami nga magpanamilit, kauban ni Pastor Dan. O gahantod sa sunod higayon. O sangalan sa ato usab nga mga prayer partners. No, sa tibuok Metro Cagayan o sa tanang maabot sa ato signal. Salamat kaya ninyong tanan dini lamang sa ato nga tulumanon. Let's pray Cagayan de Oro, where you don't have to pray alone.